Mga tagdugang update gikan sa lalawigan sa Bohol sa pagkahugno sa karang taytayan sa Luway. Gikan sa lungsod sa Luway, ani ay live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, kung diha sa Sugbo kagahapon, himong sentro sa balita ang inaugurasyon sa bagong taytayan dinhi sa lalawigan sa Bohol. Laing taytayan sab ang nabalita human kalit kini nga mahagsa. Muabot na sa 57 ka mga divers tanan ang na-involve sa subsub nga operation nga gihimo karong adlaw usa ka adlaw human mahagsa ang Old Luway Bridge. Gikan sila sa lain-laing organisasyon ug background nga nagtambayayong aron pagsuhid sa kailadman sa suba nga gihagbungan sa mga sakyanan. Human sa upat ka mga dives karong adlaw, 15 ka mga sakyanan ang aktual nga nakit-an sa mga divers ilawom sa suba. Gipamutangan lang kini og mga markers ang maong mga sakyanan nga anaa pa ilawom sa tubig aron dunay timailhan kung asa nahimutang sa higayon nga paghimuuna ang salvaging operations. Gikalipay lang nila, walay patayng lawas nga nakaplagan, walay sulod sa maong mga sakyanan. Na ay tulong kagahapon nga nakaluwas nga naglangoy ra niya wala dayon na recorded. So later on na after nag-trace ta sa mga kauban sa mga nakasurvive na determine nga napay tulo, na locate na ang tulo. Sa upat nga nakala sa insidente, nagpabilin pa sa funeraria sa Tagbilaran City karong adlaw ang lawas sa Austrian national nga si Michael Oshan, 30 anyos. Niadto higayuna kuyog niya sa ilang gisakyan nga tourist vehicle ang iyang langyaw nga asawa nga nakaluwas sa insidente. Wala maswertian ang driver sa ilang gisakyan nga tourist vehicle nga si Arnel Silos, 40 anyos, nga na-recover na nga patay. Gihaya na karon sa ilang balay dito sa lungsod sa Dawis ang iyang patayng lawas. Ang iyang pamilya dili gihapon makatuo sa kalit kaayo nga panghitabo, labi na ang iyang inahan nga naglisod pagdawat sa trahedya. Sige, magumi magtawag-tawag basta mulakaw na siya kay kanunay kung monitor lagi ni siya nga kanang ini ingon muli ug asa gapon sa unsa nang kontak di na gyud siya makontak. Karong adlaw gisugda na sab sa taga Social Welfare Office ang pag-apod-apod ug tag 10,000 pesos nga financial assistance alang sa mga nakaluwas sa insidente. Dunay hinabang sab nga itunol sa LGU sa Luway alang sa pamilya sa mga nakalas. Alas 3 karong hapon lang gi-terminate sa mga rescue groups ug sa mga divers ang ilang diving operations gumikan sa nagkakusog nga current sa tubig. Ugmang adlaw hayan mo resume kini apan gibutyag sa PDRRMO lan nga tutukan ugma kining retrieval sa mga sakyanan nga pabilin nga submerged pa sa tubig ning mga higayuna. 15 ka mga sakyanan ang natultulan na locate na sa mga divers ug gibamutangan na og mga markers ang bahin ni ini dali nga matultulan sa ilang retrieval operation. Samtang ni mga orasa lan nagpadayon kining cutting nga gihimo sa mga personnel sa DPWH ingon man sa contractor sa pipila ka parte niining karaan nga steel bridge nga nahagsa. Gibutyag ni DPWH 3rd District Engineer Magiting Cruz nga gihimo nila kini aron mahinay-hinay nila og kuha ang parte sa karaan nga taytayan kay di man sab pwede nga ibilin kini may taytayan nga nakahagsa lang sa tubig. Hinahinayon sab nila kini og cutting gamit ang oxygen og acetylene tank aron nga makuha sab ang parte niini ug mapagaan pa kining maong taytayan makatabang sab sa hingpit nga retrieval sa mga sakyanan nga nalubog pa sa tubig ning mga orasa. Mo kanang latest gikan dinhi sa Luway, Bohol, Lan. Daghang salamat Nico Serino.